Ang Dula Kadayawan, usa sa mga kulbahinam nga aktibidad sa 11 ka mga tribo matag Kadayawan Festival alang sa Kalinaw. Kini mao'y laing pamaagi aron ipasundayag sa mga tribo o kay sunang muro ang ilang tradisyonal nga padula aron mahinumduman sa mga Dapuinyo, ilabi na sa mga kabataan ang kining matang sa kompetisyon. Nagtigi ang 11 ka mga tribo sa mga dulang sisibaw, sulupot, siklot, pana, bubuntog, kakasing, usuroy, sipa sa lama, sipa sa manggis, kanggaratoya o kambaybay. Karong tuiga sa People's Park gipahiluna ang dula sa Kadayawan. Din gisaksihan kini sa mga Dapuinyo ingon man mga dumuduong aron sudungon ang talagsaon nga dula sa mga tribo dinhi sa syudad sa Davao. Karong tuiga mudawat ang overall champion sa Indigenous People's Tribe og 96,000 ka pesos, samtang ang first runner-up 80,000 ka pesos, second runner-up 64,000 ka pesos, third ug fourth runner-up magtagsa sa 36,000 ka pesos. Midawat usab ang champion sa Muslim tribes sa dulang sipa sa lama ug manggis og 15,000 ka pesos. Ingon man ang first runner-up midawat og 10,000 ka pesos, dayon ang second runner-up 8,000 ka pesos. Samtang ang mga non-winners adunay konsolasyon na tag 6,000 ka pesos. Sa pakusog at tug of war kon Kanggaratuya gidawat sa champion ang 15,000 ka pesos, samtang ang first runner-up 10,000 ka pesos ug ang second runner-up 8,000 ka pesos. Dayon ang mga non-winners adunay konsolasyon nga tag 6,000 ka pesos. Ang dula nga kambaybay gidawat sa champion ang 15,000 ka pesos, samtang ang first runner-up 10,000 ka pesos, second runner-up 8,000 ka pesos ug ang konsolasyon tag 6,000 sa mga non-winners. Gipahiluna usab ang special friendship games tali tribo ug muro. Din ang mananaog gidawat og 16,000 ka pesos, dayon ang konsolasyon 10,000 ka pesos. Nabihan ka init sa kompetisyon tungod kay matag teams sa tribo ilang gipakita ang ilang kahanas ug abilidad aron kaputon ang makabungog nga country sa Dula Kadayawan Tribal Games for Peace 2022. Alang sa Kadayawan Special, ini si Radyo Man Dudong Green Lumusbog, Tatak Arimen.